Taliwala sa krisis sa petrolyo ug pagkaon, padayon nga nagapadala ang Davao Region og mga produkto sa Metro Manila. Nitong milabayng gabi, tunay-tunilada nga limonsito ang gikarga sa eroplano paingon sa kauluhan. Duna say mga saging nga gipadala. Ang Davao Region naglihok isip usa ka major agricultural hub nga nagasupply sa Manila og mga prutas, gulay ug mga frozen goods, lakip na ang saging, pinya, durian ug mga premium nga seafood. Ang mga nagunang produkto ihatod pinagi sa mga shipping lines sama sa Tugo ug 365 courier services. Ang hugot nga mga regulasyon sa quarantine nagkinahanglan og mga permiso gikan sa Department of Agriculture alang sa air transport sa mga items sama sa pomelo o frozen tuna, durian, pomelo, kardava nga saging ug mangga ang high demand nga prutas nga ginapadala sa Metro Manila gikan Davao. Samtang bagong harvest nga kalabasa, okra ug ampalaya ang sa mga kulay. Frozen durian paste, banana flour, coffee product ug calamansi concentrate ang value-added products ug mga frozen seafood products gikan sa industriya sa pangisda sa Davao Region. Nakigsabot ang Tugo Group Incorporated sa mga local partners sama sa bangkiruhan aron masiguro nga luwas ang pagbiyahe sa mga prutas. Ang mga pasahero nga magdala og mga prutas o mga frozen products pinaagi sa eroplano kinahanglan makakuha og libre nga permit gikan sa Department of Agriculture Quarantine Office sa Davao Airport. Ang Davao Food Terminal Complex ang mag-consolidate sa mga produkto alang ngadto sa nasudnong merkado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.